Okay, maniud to ta guys o kapajas. Diri sa lungsod sa Matalong guys. Gibutang ramay diri. Salamat sa sponsor. Ni guys na. Kung kuan nagkuan kanang iyahang kuan ba? Liso para dito na lang guys. Ori na itong paniud to guys karong Sunday niya guys na. Okay. Dito ta. O fruits marag correct guys no. Para kung sang prutasa. Tama ta.